kana bitaw mga pambiyaan o asawa, pambiyaan o bana, gagmay kay mo. I mean, gamay ang imuha ba? Imuhang income, gamay ang imong ikahatag sa iyang sa imong asawa o sa imong bana, dili na siya mao nga nganong gibiyaan ang laki or ang babae mo gibiyaan. Dili na mao ang hinungdan nga gamay ang imong kuan. Kanang kuan gud. Katong kuan mga kuan. Basta kuan gud. Kung dili sila kontento or satisfied sa imong kuan. Kanang kuan nimo, kanang income o di sila satisfied. Kanang kuan nimo, kanang nga sadlain nimo nga ma-support nimo yung pamilya nimo, mahatagan nimo. O dili na mao ang hinungdan. Kung dili sila satisfied sa tuwa sa mga bana or sa mga inahan nga mga single parent or single mom or single dad nga gipambiyaan sila mga kapika silang kinabuhi kay tungod sa gamay daw, gamay ang kuan, basta kuan na okay na. Kung dili digit sila kontento kay kapangita sila dako nga kuan, dako nga income, dako nga sideline, basta dako ilang gusto mo nang di sila kontento. So in short, dili sila satisfied, kapangita pa sila og lain. So amping, good luck mga wagswi.